Ilamin po ka. Mau nih pembiri minum. Ano yung baat? Nami hagdanan na. Nami hagdanan. Okay. Nami eskalator sa manual ko yung dito. Okay, tinggo. Burang yung. Kasi ito hilang sir ba? Mabisik. Di ma'am, kagals ma'am. Oo ma'am, ambak ko ma'am. Dili ako masam, dili ako. Ikaw sir? Dili ako, hindi ko kay bamlangoy. Ali, sunit naman tas cutting. Ha? Ikaw sir? Dito. Ayun lagi ko cutting. Hindi naman kayo sakit ma'am, lutar naman ka ma'am. Oo. Sa doon. Yan. Tro mga kilid oh. Wala, no, nadakuha ko. Nadakuha ko, no. Kuha gino. Okay, tinggo, droga. Nadakuha ko. Kita kuha. Wala, di ka bantay oh. Na. Idagom dia oh. May kamera na tumangan. Hindi ka magpan. Kiragat, kamera. Other live oh. Tingnan na, go down. Pwede ako are? Pwede na. Gunit. Pero ako sa right sir. No, nawit ko dito. Sige. Tuwang karon. Lala. Sige. Kaya ka para sa puro. Ito dagat ma'am. Luyat ako. Kami hagdanan ma'am. Okay beso. Ano ni hagdan ikaw ba? Dito ako. Dito ko. No, dakuha ko. No. Oh, dakuha. Oh, gawas na siya. Wala ko kita ni. To. Ay. Mato ko ba? Dili ako. Ikaw yung video na mo ba? Ito, dakuha ko. No, dakuha yung banganga ko. Nabanganga gyud. Dagko ano. No, dako kayo. Wag gyud, dako kayo ba. Oh? Oh, napag yun oh. No, dako kayo. Wag yun, dako kayo ba. Oh? Oh, napag yun oh. Dagko ay. Pwede ako birthday. Dito lang ka ma'am. Ada na. Likod sa dungan katil. Likod na. Dako kayo? Dungan katil. Maadlok. Patubos lang siya. Okay, ambak. Hala na unload. Lutar pa ka. Ako yung sumat ka kumay ko. Tanawa niya subos kagis mo siya mga adlaw. Oh, dagko ay. Lagpad kay buko-buko. Turay. Kuha. Kuha. Daghan. Korean mo yung Manggakos. mga
cute na sila. Lihay kayo. Basta niya. Dako. Hindi mo mabante. Nintendo ko lamang. Oh, dagong mo. Dagong dali. Bubutar na dahon. Ay, dako wow, nagpadungay. Oh, dako as. Tuyo. Bangangaw sih. Kaya siyot. Dako kaya eh. Pero siguro ihaw, ito na baryo. Hindi na tao na to. Mahilis na yung unod. Ano na siya ba? Ay mo na lungagon yung unod. Mahilis. Tubig o. Ay mabilin unod. Hindi kahapon wala na sila. Narga po po. Hindi ko balik. Balik na yan. Saan lagi pakaon nila? Iyak. Oh, yap ya. Iyak po kinaon na. Pareha pag magtihang. Kinaon na. Para ato usaw to. Para atras buwas. Sulod. Oy, wala mo kayo yung kahanap siya. Kadlong mo pala yung tao din. Bumisita. Nang mga Estimate. 5 minutes ka po. Sabaw, tagan. Dito na. Ano no? Laom. Patro, lagi ng 4. Kumil. Oh. Kag ikog eh. Ko. Hadlo ko. Magisod na sigsaka dyan. Magisod na sigsaka. Dumugon na yata da. Okay na kadal. Napay pa daw ba? Pero mangagit pangabutan dito dito. Ito, dako ako nagsunod oh. Oh, layo kay ikog. Oh. Layo as ikog. Taas ah. Oh. Oh. Oh, nagsunod. Kita ke taas. Oh no. Dako lagi no.